Ang storya sa Baclayon Church. Panulundon sa pagtuo ug arte. Sa Baclayon, Bohol, makita ang Baclayon Church. Usa sa labing karaang simbahan sa Pilipinas. Labaw pa kini kay sa usa lang ka istruktura. Simbolo kini sa pagtuo ug kasaysayan nga nagapadayon. Bisan sa dagkong hagit sa panahon. Niadtong 1596, miabot ang mga Heswita sa Bohol aron sa pagpakaylap sa Kristyanismo. Gigamit nila ang coral stones ug apog gikan sa dagat, gipundok pinaagi sa putik ug puti sa itlog isip pandikit. Ang matag bato, daw adunay kauban nga pagampo ug singot sa mga nagbuhat niini. Bisan pa sa kalisod sa paghimo, natukod nila ang simbahan nga daw usa ka bantay sa pagtuo sa komunidad. Sa dagan sa katuigan, nagapabili ng simbahan isip timaan sa gugma sa mga tawo sa ilang relihiyon. Sulod nini, makita ang mga obra sa arte, gikan sa intricately carved pulpito, hangtod sa bulawanong altar nga nagapakita sa kabungahon sa pagtuo. Apan ang labing makapahingang hamao ang mga pintal, sa kisamen nga nagasaysay sa mga hinungdanon, nga sugilanon sa Biblia. Ang pag-akyat sa langit mao ang usa sa labing iladong pintura. Ang asul nga kalangitan ang hayag nga kahayag sa adlaw, ug ang mga anghel nga daw nagalihok nagahatag og lahi nga pagbati. Dili kini ordinaryong dekorasyon. Kini usa ka pahinumdum sa pagtuo ug paglaom bisan pa sa mga pagsulay sa kinabuhi. Usa sa mga sugilanon bahin sa simbahan mao ang kay Rosa, usa ka deboto nga matag semana nagabisita. Aron magampo og mutanaw sa mga pintura nga nagahatag kaniya og kusog. Nahimong nawadaan siya og paglaom tungod sa sunod-sunod nga mga trahedya, nawala ang iyang trabaho, nadaot ang balay tungod sa linog, ug namatay ang iyang amahan. Apan matagtanaw niya sa pag-akyat sa langit. Iyang mabati ang mensahe sa Ginoo, bisan pa sa tanan, adunay kahayag nga moabot. Niadtong 2013, usa ka kusog nga linog ang miuyog sa Bohol, hinungdan sa kadaot sa Baclayon Church. Lakip na ang pipila kabahin sa mga pintura nga gibantayan. Apan kini dili mao ang katapusan. Nagkahiusa ang komunidad aron mabuhi pag-usab ang simbahan. Gibuhat nila ang ilang panahon, talento, ug bahandi aron maibalik ang katahom niini. Karon, ang Baclayon Church nagbarog pag-usab isip timaan sa pagtuo ug panaghiusa. Ang matag bisita nga mosulod nini dili lang makakita sa mga obra, apan mabati usab ang espiritu sa kasaysayan ug pagtuo. Ang Baclayon Church labaw pa kay sa usa lang ka istruktura. Kini usa ka sugilanon sa pagtuo og arte nga nagapabilin. Buhi sa kasing-kasing sa matag Pilipino. Sa matag pagbisita, daw madungog ang tingog sa Ginoo. Kini ang imong balay,